dili sayon ang mahiagom sa pagsalikway sa iyang kaugalingon ilabina kung kini himuon sa iya mismong kapamilya ug tagilungsod. Sagad kini nga mahitabo sa mga tao kinsa mibarog sa unsay matarong angayan ug tinuod. Kini maoy gidangatan sa mga propeta kaniadto. Sila gisalikway sa ilang kaugalingong katawhan tungod sa mensahe sa Dios nga ilang gidala alang sa ilang kaluwasan. Ang uban gilutos o ang uban gipatay. Niining ikanapulog upat nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, kita gipahinumduman sa atong tawag sa pagkapropeta sa atong panahon, diha sa pagbarog o pagsangyaw sa kamatuuran sa atong pagtuo, pinaagi sa pulong o sa buhat. Dili kita angayan mabalaka kun muabot kanato ang tanang matang sa pagsalikway o pagpanglutos kay gani ang atong Ginoong Heso Kristo nakasinati usab o pagsalikway sa iya mismong banay, kadugo o tagilungsod. Hupayon kita niya sa iyang grasya o kini igo na alang kanato. Palihog manindog ang tanan o mga layo po kita sa kaluoy sa Dios. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Unta mga igsoon ang kalinaw nas nung kasing-kasing, no? Sa tatasa kanato. Usab layo pastor mga igsoon sa tuang mga panimalay. Ang kalinaw usa sa Dios manaasad sa inyo sa kapanimalay. Maghari unta ang gungag pagsinabtanay sa atong panimalay. O karong mahimpit ang kalinaw, unta katagaan ta sa Ginoo sa healing, kayuhan sa mga sakit sa lawas o sa kalahit. Umao nga sa tupag sa Olin Santos kami sa karon karong madawatan ng grasyahan at ipangayo, andamo itong gagalingon sa pagdawat ng grasya ni Santos kami sa pinag-inagbaso sa mga sala. Sayon ka man.
Pagaya kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasalo na nga itong mga sala, dalong atos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Kukadari sa hiyang mga tao, hindi sa yuta, hindi sa yuta, inong Diyos kami tumahari. Mag-ampo kita. O Amahan, pinagis pagsugot ni Hesus Kristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palikawasa kami sa sala, dala kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini amo gipangayo pinagis sa mo ginoo Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Gipadala sa Diyos ang iyang propeta. Gipili ngadto sa katawhan nga masupilon. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni propeta Ezekiel. Atong paminawon. Misulod kanako ang Espiritu sa Diyos, ug ipatindog niya ako. Unya, miingon ang tingog kanako. Ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilon. Sila ug ang ilang mga katigulangan nagmasupilon kanako. Mga gahi silag ulo ug walay tahod kanako. Busa, ipadala ko ikaw ngadto kanila. Ug ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon, masayod sila nga aduna di ay propeta diha kanila. Mutuo silag dili ang pulong sa Ginoo. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliyo po sa iyang kaloy.
ko ang akong mga mata. Kanimo nga nagalingkod sa trono, diha sa kalangitan. Muingon nga ang mga mata sa mga sulugon nga lalaki. Magabantay sa mga kamot sa ilang mga agalon. Maingon nga ang mga mata sa sulugon nga babae. Nagabantay sa mga kamot sa iyang agalon nga babae. Sa ingon usab ang atong mga mata, nagatutok sa Ginoo. Nga atong Diyos, hangtod nga maluy siya ka nato. Kaloyoy kami, O Ginoo. Kaloy kami kay natagbaw na kami sa mga pagtamay. Ang among mga kalaw ipuno pagayo sa bugal-bugal sa mapahitason. Sa pagtamay sa taong garbuso. Pinaagi sa grasya sa Dios ang kahuyang nahimong kalig-on diha ni Kristo. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento. Mga igsuon, aron dili ako magmapahitas-on tungod sa daghang katingalahang mga butang nga akong nakita. Gihatagan akog sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako, aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nag-ampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita. Apan ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya. Kay musamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan ligon ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
anaa kaninyo. Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus bibiya ni atong dapita, mipauli sa Nazaret, ngayang lungsod. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Sa adlaw ipapahulay, miyato siya sa sinagoga o nagtudlo sa mga tao. Daghang mga tao dito, nga silang pakadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Musanungutan na sila. Di naman niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. Giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mao ang panday nga anak ni Maria o isuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas o ni Simon? Di ba ang iyang mga isuon, babae, ani aman dinhi nagpuyo? Tungod ini wala sila mutuo kaniya. Mingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawa sa iyang kagalingong lungsod o sa iyang mga kadugo o sa iyang banay. Wala siyang mahimog milagro dito gawas sa pagtapion sa mga kamot na itong pipila ka mga masakiton o naayo sila. Natingala siya pag-ayo o wala sila mutuo. Unya miadto si Jesus sa kasikbit ng balangay o nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. May pare nga sikat kay silang parokya. Lago siya fans club na yun. Taga na kayong manimba yun siya, puno-puno yun. Hindi mag-iis siya mawali, may siya budag palami, gina ba? Nga daghan kasi jokes. So lingaw ang mga tao, entertain kay mga tao. Sa gabi ini ana, sa pagkatuog niya, sa damgo, napakita niya ang Ginoo. Nagmudok ang Ginoo. Ngayon ang Ginoo, ikang paria ka? Di pa karuingnon ka ha? Imo kong gigamit, kunuhay nagwali ka, bahin ka nako. Pero all the time, ang imuhang iwali, it's all about you. Imong kagalingon. Harun ikaw magustuhan sa mga tao. Timan ibaya, profeta ka, o ang imong misyon mo, ang pagsulti, sa katawhan, sa ako ang buot, ipahibalo nga to kanila. Say what I want them to tell you. Namata ang pare sa pagkabuntag. Dibati siya gagikumot ang iyang tanlag na konsensya siya. Ubao nga diha siya ang pagwali na. Ningon siya, mga isuon, doon ako isulti ninyo ang pulong sa Diyos kini. Tanawa ang inyong mga itsura. Tanawang tupad ni mo o sa itsura na tupad yan ni mo. Tutukay ka mo. Tanawa mga Kristiyanos na din hino. Ni atang nag-ampo na din hino. Kristiyanos man ta, muna nga kita, propur kita, dapig ta sa kabus. Pero kamo mga tawhana mo, kadaghan mga kabus, inyong silingan, nga kaha, naglisod-lisod, pero wagi mo matabang. Kadaghan na kabus, tungod sa inyong grabing patanto, muna nga naglisod sila yun pagkabuhi. Kadaghan mga kabus, tungod inyong ibusahan. Wa mo'y uwaw. Kristiyanos ta.
Kristiyanos ka. Sa to dapig tas kinabuhi. Dapig tas kinabuhi. Pero tanawa, imong palibot, naghitak nga drugas. Naghitak. Ito isig ka tao. Unsa may imo gihimo? Manaway ta sa itong gobyerno nga ning kamot, pagpawa ni ini. Pero unsa may imo gibuhat? Dapig tas kinabuhi. Diin, tinawa ang pinatyanay karon ang culture of violence and death, gikan sa mga bata nga nastiya sa mga ginikanan, ngadto sa patay karon sa mga tao diha sa mga drug diha, mga landa addicts tanan diha sa mga karon gani wala mga journalists, mga abogado, mga mayor, mga pare, pinatyanay na, patay na. So may itong gihimo. Hilom ta sa kahadlok. Hilom sa kahadlok. Kristiyanos ta. Pro truth ta. Dapig ta sa kamaturan. Pero ang naghita karong bakak, tuyok-tuyok na ang fake news sa kalibutan. Nga diin naghilugyod, nagtabon sa kamaturan. Unsa may atong gihimo? Atong ipanduyanan. Gani, atong pakapinan. Atong gishare. O atong gihimo ang gitawag na itong topics ng paglibak o pagtao sa isang katao. Ningon siya, pare. Siguro ko na kamo karon nangasuko na nako. Nangasuko na. Pero nasuko mo, dili tungod kay naay mga igsuon na itong kabus ng uy pagkaon kada adlaw. Naay mga biktima sa drugas ng kansang kinabuhi, wan ay paglaom. Nga naay binatyanay tiwala ka na ito. Naa sa bakak na nagtuyok-tuyok no, dili na inyong nasukan. Ang nasukan ninyo, no? Itong gitawag tayo mo magtipakaroon ingnon, laog, talawan, maunay nasukan ninyo. Siguro ko, nga ubay-ubay ninyo karon masukot na nako. Yung alam mo, ingon mo nga, usang pari-a mo sa waysa, nga nun kita, nga nan man ni ana. Siguro ko ba ninyo nga din ako mutabang ni simbahan o din ako musimba. Pero pasaylo alam ko, kaya ako nakisulti ninyo tungkol kay gusto kong mahigmata ta. Mahigmata ta. Unya mo ito, muguhat tagbutang nga unta, kini mga problema tiliwala ka na ito nga atong pinuhatan, atong atimanon, o atong matugod itong Kristuhanong katilingban. Ibao ka, pagtuog niya, ang Ginoo, sa damgo ni tubag ni tuga na sa niya, karon wan ang magmudok, nagpahiyom na. Ningo na, kana mo ay saktong sulugoon. Karon nanadyo ko'y propeta, nga nagpadayon sa ako ang misyon, sa ako ang binuhatan. Nanay ko'y propeta. Binuhatan man sa Ginoo kini. Dungdo mo atong Ginoo unsa gibuhat niya. Sa iyang pagtulisok sa mga Pariseo o sa mga skriba, buong siya, kamo ha, tigpakaroon ingnon mo matunghana mo ha. Karoon ingnon mo. Kusog ay mo ka ha, muamot sa 10% sa simbahan sa inyong mga abot. Ha? Pero tanawag unsay inyo ha gibuhat sa inyong isigataw. Huwag hustisya, huwag mo'y kaluoy sa mga tao. Huwag pa ni Jesus, kamo ha, di pa nung ino kayo mga tawkana mo ha. Tanawag ko sa gibuhat ninyo. No? Diha sa katawahan. Gusto kayo musunod sa sugo, sa balaod, sa Sabbath day, sa adlang ipapahulay.
Pero tanawa, anang adlaw di imo mutabang sa isig katawang nga timawag masakiton. Tanawa, buong pa niya ang inyong mga itsura, mura mo mga pantyon ba, puti sa gawas, po itong dali. Mura mo mga bitin, puhos grabe po ni Kristo. Tanawa, yung mura mo mga wolves, vipers. Baga, ibaw ta, tungod di ini, gibuhat ni Kristo, siya giyod, gigukod siyang panahon. Pinangita siya. Ang mga tao, isupak na niya. Ibutang-butangan na siya. O ibaw ta, kaya siya gigipatay. Gipatay, tungod di ini. Pero tungod di ana, mga isuon, nasulti ang kamatuuran, napalig ang kamatuuran, o ang kaluwasan ni abot kanato tungod ni Kristo. Kita ang tanan, mga isuon, timan eh, binyagan ta. Pagbunyag na ito, nahimutang, doon na tayo taga ang tahas, isip hari, propeta o pari. Hibaw ta niya na, di ba? Hibaw ta. Mga propeta ta. Huwag mo ang isip propeta, doon na kita'y tahas, doon na tayo responsibilidad yun. No? Sa pag sulti sa pulong sa Diyos. No? Sa pagbadlong, sa pag-ikag, no? Sa pag-iya, sa itong isig kataw. Ang ginikanan, kinahalan propeta nga ito siya mga anak. Ang mga anak, yung propeta siya ang ginikanan. Ang kaparian, may propeta siya ang katawahan. Ang katawahan, propeta nga ito siya ang kaparian. Propeta ta sa isig usa. Nga diin kita dunay responsibilidad sa pagbadayag sa kabubuton sa Ginoo, no? Haron kini mabadlong ta, ubagiyahan ta, ug haron maligo na tuang Kristohano ang katilingban. Ato kana siyang obligasyon, mga isuon. Iba mo, sa kaparokya atong usang semana, nag-assembly mi, pastor assembly, sa tema karon simbahan, sa clergy, consecrated life, iya, nabat-bata mo ang mga kining function sa gihatas nato sa Ginoo Dios bunyag isip hari o propeta og pare. Ya usas mga putana sa sharing asa man imo ang hilig dinhi, asa man ka gusto gyud mo manifest imong tahas isip sa pagkapare. Daghang kay gusto sa isip pare sa ilang functions pagkapare kay sila pag ampo mo sakripisyo. Daghang sa kaya mo i-appel sa kita ito ka ng isip pag-aalagad kaya sila mo serve sila sa timawag ka boss. Nagkang volunteer. Pero pagka-propita, diutera. Diba mo sila, propita ka. Diba na eh, kung imo nang buhaton, lagmit na ikaw yun, magsakripiso ka, wayong ka, butang-butangan ka, makapasakit yung mga tao. O mga tao magpasakit, diyo ka nimo. Pasakit ka nimo. Pero mga igsuon, kinahanglan ni nato. Haron nga kita mahigmata. Kinahanta usay mga pag-uyog ba? Pero kita mahigmata o kita sa kamatuuran. O ka, ang ito ang Kristuhan ng katilingban ba? Mahigmata sa kamatuuran. Si San Pablo, naminaw mo sa iyang panbed rin, siya nagpropeta siya. Porningon siya, siyang pagkupritas, siyang pagkuali, graghang sakrifisyo nga iyang digian, daghang paggukod. Gani, daghang siyang problema nga naas iyang kaanaasa iyang lawas, o kasi iyang kalagbakaha, nga iyang ipangayo sa Ginoong mawa, pero wag ikwaa, na ang pag-antos. Pero kining tanan, wag makapugong niya sa pag-tuman sa kamabuton sa Dios. Tungkol ka ang Ginoong nagpasalig ka niya, huwag mo ninindot ka ang magsuon. Tungkol ka ang Ginoong nagpasalig, ngayon yung Ginoo, buhata ka na. Tungod kay bisag-unsa pa imo pag-antos, ang akong grasya, my grace is enough for you. Kaya niya muna. Kaya nag-auban ko, ang grasya nag-auban, diha kanimo. Mga igsuon, profeta ta, ato ning katungdanan. Bisan pa kausay, ingon na to, murabag, sakit buhaton. Pero ato ka ng misyon. Di lang ka na. Kinahanglan sad. Ang propeta sad, kinahanglan sa kita maminaw. Maminaw yun.
sa mensahe sa propeta. Sa Ebanghelyo mga igsuon, si Kristo, kita na to, wag yung paminawas. Tungod kay giminusan siya ni Kristo, muna si Kristo tungod sa iyang wa sa paminawa, wa sa tuhoe, wa sa ka panalangin, ugdoki, wa grasya, wa sa makaayo, wa mga blessing, tungod nga wa sa paminawa. Giminusan sila ni Kristo. Kini mga igsuon, no? Sa di kabutang sad, nga kining pulong sa Dios, kining ang propeta ba? Di ta mo dato propeta usahay tungod kay sila ang inapanultian mo igup ka nato. Sometimes ganit personal. Pero ang propeta, no? Ato gyud di ta mo dawat tungod kay sila so, daw minus ubos sila kanato. Bantayan ta na mga igsuon. Kaya Ginoo, mo gamit bisag kinsa gyud nato. Harong kita makapadayag sa matuuras ng isang katao. Iyan ang gamiton. Don't look down. Nandun ko sa usaka, kumpanya ba, na nagdakok siya problema sa iyang negosyo. Unang sa mga pagdala sa mga tao, nangita siya kung sa solusyon ni ini. Kani harga ni siya gitaw to management ka expert nga mutuon gyud kung sa problema sa kumpanya. Unang ni hire siya ni ini, ni gasto dako kayo, daghanan siya sa dakong panahon, muna gitunaan pag-ayo, unya, diyan ang resulta, na maon ni problema sa imong kumpanya, maon ni solusyon. Pagbasa niya, ningon siya, muna nakakita naman kung ini. Muna giutingkan niya itong mga suggestions sa iyang paminaw, iyang nadawat, nagikan sa uban. Nakuha niyang usa ka suggestion gikan sa iyang driver nga pagbasa pa niya pareha gyud sa suggestion sa mga expert nga gastuan niya millions nga mga expert kunuhay ang resulta pares resulta sa tambag siyang driver. Maigsoon, sometimes ba kita di ta maminaw sa pulong sa Dios sa mga propeta tungod kay iminusanta, no? Iminusanta. Pero timan e kini, ang mga propeta murag na aragin sa tupad-tupad na ito. Dito ang paabot tingali, doon ay Elias, doon na pa'y San Juan Bautista nga mo, kunsadya ka na ito. Ukara, mga dagong tao. For all you know, ang ato ang mga igsuon, talibot na ito, nga nagkaila ka na ito, nagmahal ka na ito, mahimus lang asawa, anak, babana, o gigaga, o amigo, nga usay ato lang itin for granted ba? For all you know, sila gyud labing maayo gyud propeta nga gamiton sa Ginoo. Kung maminaw lang ka diha sa imuhang konsensya, madungog ginimo ang pulong sa Ginoo gikan kanila. Isip propeta. Kun nay kini pananglitan lang ni, pero siguro kung nabuhaton ta niyo. Kung atong panimalay karon, gusto tag panimalay nga malambuon ug malipayon, no? Sa itong panimalay, maminaw lang ka sa propeta nga naas panimalay sa inyong mga anak. Kanang miingon nga, Ma, Pa, ay na tayo mag-away. Ay na mag-away. Kung maminaw lang gini ka ng anak, di ka sa bata, anak, paminaw lang na. Tanawag mo si Metabo, si pamilya, kung ato lang paminaw. Bata man, way buot. Pero ingon ni Ana mga igsuon, ang pulong sa Dios ipaagi diha kanato. Kung maminaw lang ta. Madawat ato ang panalangin gyud. Ug ang panalangin sa Dios kung atong paminawon e si propeta kini ang pulong sa Dios mo paamgo nato, mo palig-on nato, mo giya kanato, mo tutok sa mga sala pero mo luwas sad kanato. Mga igsuon, propeta tang tanan diri. Kibinunyagan man ta. Ato litok ang pulong sa Dios isig usa. Pero ato sa paminawon ang pulong sa kinabuhi, rong kita makapalayag sa pulong sa Dios alang sa isig usa kanato. Amen. Nagato ako sa Dios aban magagahom sa tanan. Mabuhat sa langit ang sa yuta. Yesu Kristo, ang Diyos.
Ipanam ko sila sa Espiritu Santo. Yanag yung Maria na Birhen. Kasagin sa Guniponso Pilato. Ilang sa krus na matay ginunga. Ikunsan sa mga binatay. Talukan lang na ba? Isa ka sa lahat. Ilito sa turo sa Diyos ang mga nagagagahan sa Diyos. Kanito mo balik sa Diyos ang pagkong sumuri at sa mga matay. Ito ako sa Espiritu Santo na Santa Iglesia Katolika sa awitan sa mga santos at sa buka sa Diyos ang mga Pagampo kita sa Dios Amahan, kansang grasya kanunay igo alang kanato. Sa matag pangamuyo kita moingon, liguna kami sa imong grasya Ginoo. Liguna kami sa imong grasya Ginoo. Nga mahupay ug maligon unta si Francisco atong Santo Papa, Jose Palma atong obispo, mga kaparian, kamadrihan, ug sa tanang naglihok sa simbahan sa grasya sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna kami sa imong grasya, Ginoo. Nga makahatag untag igong panalipod ug suporta ang atong panggamhanan sa mga whistleblowers nga mirisgo sa ilang kinabuhi ug pamilya tungod sa pagsaksi sa kamatuoran alang sa kaayuhan sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna kami sa imong grasya, Ginoo. Nga dili unta kita mawad-an sa kadasig, taliwala sa atong mga kahuyang, kay ang grasya sa Diyos, paigo naman. Mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna kami sa imong grasya, Ginoo. Nga si Monsignor Teofilo Kamumot, obispo, kansang kinabuhi, nahalad sa kabus ug masakiton, mabayaw na unta sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna kami sa imong grasya, Ginoo. Nga tagaan nato og igong suporta ang mga tawo nga mihalad sa ilang kinabuhi alang sa pagsibya sa maayong balita. Mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna kami sa imong grasya, Ginoo. Nga ang mga nangamatay tungod sa pagbarug sa pagtuo, kamatuoran o hustisya, makadawat sa ganti alang sa mga bulahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna kami sa imong grasya, Ginoo. Langitong Amahan, nasayod ka sa imong pagkinahanglan. Atagi kami sa imong grasya, wala na kami pangitaon pa. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Maigsoon magampo kita kining sakripisyo dawaton sang amahan magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kapatid. Alam sa pagkaayo ug himaya sa iyang lahat. Alam sa pagsusanan sa tibuok niya sa Dios nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan. Maglimpyo unta kanamo, magdugang pagdala kanamo nga nas kinabuhing dayon. Pinagi ni Hesus Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Ibayaw ang hangtod sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Amen. Amen. Sanctus nga amahan Diyos, tunay magagagahom sa tanan. Ang imatanong gayon, magpasalamat kami kanimo kanunay ekstranang dapit. Nakita namo ang imuwa kinutubang gahom. Di asin mo paagis magpangluwas. Mayan ikaw orang pagluwas ka namo, pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Panmag-imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usang asama ka namo. Isalikway sa tao ang paghigala ka namo, panang tao mismo mao'y nag-uli nini ka namo, pinagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Busa oban sa mga anghel, nag-aawit may simong himayo sa katingog sa pag-awit. Santos, gawin ikaw, ginutuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu na pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat ka rin mong bipikas, ug mihatag niningadto sa iyang mga tinunan. Ugmingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat ka nimo pag-usap, mihatag niningad to siya mga tinunan o mingon. Dawata kini, Panginoon ka mga tananggikan ni ini. Kaya kini mo ang kalis sa akong dugo sa magugtunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata ka ni Herong paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa krus ug pagkamalaw mo.
Aron paghandong sa kamatayan pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Napasalamat kami kanimo tungkay imo kaming giisip nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kami ng alawat sa lawas dugo ni Kristo, may usa diha sa Espiritu Santo. Nung dumigin yung simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Inunuyo sa mga iksuong nga matay, malaong mabanhaw silag tanang nga matay, dari pagsunong sa kahayag sa imong naong, kaluy-i kaming tanan, makaambit ka na buhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, sa mga santos, uban kanila amo kang daigon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Ampo kita sa Amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuo imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa la kanunay malayo sa nang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Jesus Kristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawang mo mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Pakita ang panag-inig suunay. Sa Dios sa gawag tang salas kalibutan bulahang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo.
magampo kita. O Ginoo, diyon ta kami muhunong pagdayag kanimo tungod sa kabuhong kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinining Eukaristiya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Kung itudlo ang bertud sa pailo, diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Inaot ang nag-antos tungo sa sakit o balatian. Magkaanggong nagipili siya para mahimong santos. Nang iyong kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kaya mong gipangayo, pinagi sa mong Hesus Kristo, imong anak. Nabuyog hari, ibang kanimo. Diyas kay usa sa Espiritu Santo. Diyos, hangtod sa kahanturan. Amen. Ato ang pasalamat sa ang sponsors and donors, atong choir and Good Samaritan, atong Pilgrims Handmaid of the Lord, Virginia Lugitum, ang cluster head, Central Sector Cebu, Basic Research Communities, Charismatic Group, Orhelio Chapter, San Vicente Parish, and Marian Apostolate of Stewardship and Service. Atong offers sa Ring Humawas, Stella Nakwa, Pilgrims and Unpilgrims. Ang salamat ninyong tanan. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dalhin niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Musimba ka? Oh, ngano de? Unsa ko demo gitsura? Kone ba bisol og musimba ka? Kamutra ra nagud nimo. Unhansad kra. Akong tatay busulti nimo nga ako nakita dito simbahan sa so, unaga. Grabe. Grabe pa nimo. Grabe pa. De ba nimo mo mo nagrespeto sa sud sa Ginoo ba? Mao bitaw. May kinahinumdom hinumdum gana. Oh, bas na hinumdum ko sa nang panahon nindot bitaw ito tong na-recall to na kung panahon nga ka na, bata-bata pa ko ba? Nga, pagsuna mo sa simbahan, gida ko ni Lula, nakita na ko ang tanan nga formal, gagaig sinina. Unya, nagbrunda. Unya, nga nawa man ni Musunda. Ha? Nga nawa man ni Musunda? Magbanimba ka karoon, magkasunis man ka? Sige lang, next time. Kinahanglan mo sa iyo na si mama sa una sa akong makiksuon ng mga daga. Manimba gani mo, kinahanglan mo, magbrunda mo. Ha? Gidi man tingali na sa una, no, kay karoon, no, kay nakitaan ko sa mga readers. Unsa ka nga nung magbrunda man. Nga karoon, wa na nagbrunda. Sa una, nasa bisilingan si Manang Taling. Sige isa brunda, ikadomingo. Nang Taling, asa ka, manimba ko dong, magbrunda. Ikalunis, nagbrunda gihapon. Ano na igmalunong? Misip pa sa deglunis. Di, magdagkot sa sementeryo. Yeah. Tiyalig na yung misa. Okay. Pagka Merkulis, danimba, nagbrunda na po. Oh. Ay, miingon man niya silingan. Maman magsige nagbrunda silang taling, kaya gitabon man niya siyang pahak. Grabe ka. Brutal sa gada. Ayaw, what na nilabot? Pero, angayan man siya tanahon. Karon wala may angay manimba ron. Lain-lain naman ang porma, no? Pero, nindot sa dinoon niya po, lain-lain magbuhok, no? Pero, nga naman to sa una, magbrunda man, karodili naman. Maulagi na ito mga tanah. Unsa magyug kahaybot ipasabot anang brunda nga kinaglan mo ginang gamiton. So ano parang nga nagigamit. Karon wa naman. Karon ang nagbrunda ron, ang madre na lang. Nundo mo ato yung una, magbrunda magyod. No? Ang buta, kaabot ba ka mo? Pero, giawang na si Banga magbrunda ato yung unang panahon. No? Karon wala na sa baguhay, optional na siya, mahimo na magbrunda kag dili, depende sa gusto nimo, no? Pero nga naman ito nga nagbrunda magyo sila, sa basihanan ni Adto. Tungunog ay ang simbahan, no? Sumasawag pa ni San Pablo, nga ang kababayan anbang, no? Iawag niya nga muampo gani, magbrunda yun, no?
pakita sa ilang kahimtang sa itong pagpaubos. No? Pero wan niya ina mga laki ang itawag itong magbrunda, ang mga babae ra. Kini ang sinumunay auhag sa ni San Pablo, munay daw gisunod kini sa simbahan. Pero sa pablandong kasimbahan, dili ini sa gid importante alang sa kaluwasan ba? Muna nga, diha Santo Papa nga ingon, dili na kinahanglan magbrunda. Di na sa gid importante kaayo. Pero mahimong magbrunda ka o gusto ka. Unsa man ning brunda, unsa man ning kahulugan ni ini gid sa simbolo ni ini. Kining si brunda, kining veil ba, kining veil. Gamito biya ni Mone sa pagtabon sa sagrado. Ang atong altar, doon na si veil. Mura si brunda. Ang tibernakulo, no? Doon na si kisiri, brunda. Ang kalis, mga sacred, something sacred ba, no? Muna nga, ang magsuon itong mga bay, kung sila ka magbrunda, timan eh, sagrado biya na ito ang itong no? Sagrado. Muna nga, simbolo na siya niya sa ang brunda sa pagtabon sa sagrado. Ang sa lain-lain noon ang interpretasyon sa uban. Ito mga igsuon nga itawag ito sa Muslim, for example, na amigin sila mga mudag brunda na pagtago sila ng private parts na sila. Ay sa Madre, ang isigutang Madre, kana ilang kamuna na siya bronda. Pero kana nagsimbolo ka na sila sa ilang pagka-asawa niya ni Kristo, nagsimbolo ka na nga ang ilang asawa nga wag yun ay panagbulag, wan ay divorce forever. So, as a bride, mabitaw ng kasal na agyun ay nanay si Belo, no? Simbolo mo na sa kitawag na ito ang kaminyoon sa sama ni Kristo sa kaminyoon ito siyang simbahan. Dahil na siya simbolo. Pero karon mga isoon, naagin sa iyo mo haragyod karon. Ikaw nga magbrunda ka na. Nga nung magbrunda maga, tubaga ka na sa iyo gusto, sa iyo mong intensyon. Kung magbrunda lang ka, para lang ka, karong magwapa ka, charming ka, angayan ka, kalibutan nun, aka ng brunda mo na nagtawag na itong decor lang na. Pero, di sa nimo mo, di isa kang baliba, di sa nimo makadinay, na naay mga taong nagbrunda, kaya mo feel sila nga, daw magbrunda, mas makaampu sila. Magbrunda, magbrunda, intimate with the Lord. Pero na, maulog na, depende sa mga paggamit, yun ni Ana. Para bito ng cross, pagkwintat sa cross, no? Para itong tuyo, ang ibutat ng cross tungkol kay nigugbata ni Kristo, simbolo na sa pagka-Kristiyanos na ito. Hindi, kaya na, pamahin mo ito, dagko kay cross, dagko pa ko sa obispo ko, para panghambog na nga, liminister ko. Panghambog na nga, mas laba pa ko sa obispo, lain ang motibo. Pero, ang simbolo mo, okay na, kung ka na makatabang si Mohang relationship with the Lord, do it. Maayo ka na. Pudili kinahanglan buhato na. Pero, di man eh, doon na siya kahulugan ang brunda. Di na ito obligado, pero lako ka na kalabutan sa imuhang personal relationship with the Lord. So, magbrunda ka o gili, darana nimo. Amen.